Mayong gabi natong tanan. Nining orasa nag-voice over ko aron ipaabot sa tanan nga diin kitang mga ginikanan maningkamot ta nga atong mga anak atong maamuma sa insakto nga mga pagtulunan. No, mintras gagmay pa sila kay kita karon mao'y gitawag nga guardian sa ilang kinabuhi. Kita ang naghatag sa kaayuhan ug madamlag sa ilang panginabuhi pohon. Kung ato silang pasagdan, ang ila yung maangkon, di gyud kaayuhan. Pero kung ato silang amumahon, og panggaon, og paeskwelahon, tudloan sa kaayuhan, sa Pangginoo, ug madamlag pohon kung wala taning kalibutan na, ila gyud tang mahinumduman kung maayo ang ilang kahimtang. Muna maningkamot ta mga ginikanan nga ang atong mga anak ato jud silang amumahon, ato silang panggaon ug tudloan sa maayo nga buluhaton nga may kalambugitan ang Ginoo. Sama ba sa nasulat diya sa Piso kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod 4? Kung imong tanawon diha, dunay sugo ang Dios nga may saad, unsa mang sugo nga kinahanglan mutuman ang mga bata sa sugo sa ginikanan kay kanang sugo saan nga dunay taas kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na ang atong buhaton kay mo na ipabuhat sa Ginoo nga kinahanglan ng atong mga anak ato yung amuma sa hinsakto parehas akong nakita ninyo ron na akong anak gamay pa maningkamot jud ko uban sa tabang sa Ginoo nga di lang niya siya may nagkontrol tanan nga ako unta kini sila makalampos jud kay para sa ilahang kaugmaon ug madamlag kung wala nako sa kalibutan do naman ko mabilin nga mga inguntang maayo nga mga pagbuhat nga gusto sa Ginoo nga maamuma sila bisan ako pobre apan ning kamot para sila intawon maagak nako ug mahatagan sa maayong ugma pohon sa ilahang matag usa ka kinabuhi kung sila managko na kay kita lumalabay lamang labi na kita mga ginikanan umta kay baw kanu sa atang mawa sa kalibutan may lagmo edad tag mga 100 ani pinakataas na 90 80 taas na siguro na kaayo ang ato lang mintras buhi pata maningkamot ta in taon nga atong maamo mga kabataan nato sa maayo gayod nga mga inguntang buluhaton nga may kalambigitan ang Ginoo dili kay kitang mga ginikanan mao na ni mag-una nga makita lang di maayo diri sa tua kita mo'y maningkamot nga sila makita sa tua sa mga buhat nga maayo uban sa gining pagtuo ngadto sa Ginoo disiplinahon kung sila nakasala ato silang inguntang istoryahan sa maayong istorya kung ato silang pasagdaan bisag nakasala kita ra nagtudlo kanila sila maalaot nga mintras bata pa sila igsoon higala karon naminan ako mga ginikanan kung kinsa man karon nga na tan-aw nagingsa na minaw ako na ikasulti na natong tanan nga ang gusto gyud sa Ginoo atong panggaog ang mamahon ang atong mga bata og tudloan sa insaktong mayong dalan wala may ginikanan siguro o mag-inahan nga mutudlo sa anak ngadto sa kalautan di ba kita nagtudlo man gyud sa kaayuhan mo na ato karon igsoon ako karon igsoon ni gala nagapaabot ninyo nining maong mga mensahe nga atong hunahon sa makadaghan sa atong mga kamot nakasalalay ang sa atong makamot nakasalay ang kaugmahon sa atong mga kabataan no na igsoon higala ikaw karon nga naminaw nako dili man ta perpekto ni kalibutan na labi na kita mga ginikanan namgyud tay kasaypanan ilan man gyud makita pero kanang gitawag sayop nga dili ingon dako natural man na no ang importante lang kung unsa ilang makita din nato ato silang masultihan nga kanang mga buhata kanang yung nadungog ayaw ninyo sunduga kay narabay ka panulti no nga unsay makita sa mga bata ngadto sa mga dagko mao gayoy ilahang masundog no mao na di ay lisod kaayo ang ilang makita sa ato ang ginikanan di maayo ila ginang masundog pero kung makita lang puro maayo mabutoy ilang masundog no mao na ato ang paningkamutan nakitang ginikanan mao po'y mahimong dalan ngadto sa kaayuhan sa ato ang panimalay nga makita sa ato mga kabataan. No na igsuon ako pahinumdum ni ako pareha ko nako sa akong kahimtang bisan tod hibaw naman ang mga bata nga ilang inahan wala na sa mo ang pamilya sila ni unong gihapon ako bisag ako diya nag-inusara pero aning kamot ko sa ilaha nga pagpamaymay pod ni mga kabataan ako kalingan ako sila kaninyong mama ayaw po ninyo dumiti. Panggaan ninyo kung asa man. Ang ilang inahan, magingon ako sa ilaha, nga panggaan ninyo
kay walay inyong mama sa kalibutan, wala pud mo sa kalibutan. Munang ang inyong inahan mao gayo inyong giagian. Munang mahalan ninyo og pagkaapon. Ato man iyang kahimtang, wala man ni unong karon sa inyo ha. Pero nasayod ko nga gipangga pud mo ato. Kaso sa panahon mo na gitawag lain-lain man ta og kapalaran, lain-lain man tag dalan ning kalibutan ha. Dito man siya nahimutang sa moong dalan, ako ni sabot isip raman iyang bana. Og sabot pud ko gipasabot na ko mga bata nako nga kinahanglan ayaw ninyo dumti inyong mama. Kung dili, mabot ang panahon kung madagko na mo di adtuon pud ninyo. Para po ito kay inyo man ang inahan. Ako okay raman sa kuha. Amo na akong kapalaran, dawaton ko na lang. Importante ang Diyos sa nasayod ni ining tanan. Unsay hinungdan. Nganong wala mi nagkauban sa among gipanumpaan ug sa kasal pa till death do us part. Kuyaw kayo no, nga na ang istorya pero sa kung sa og panumpa tungod sa pagkatawhanon, ang Dios ra may nasayod lagi sa atong gitawag latid sa kapalaran ining kalibutan. Nakita pong nakasabot, ay masabot na lang po ta. Dili kay magpinutong. Atong hunahunahon pag-ayo, wala pa ta sa kalibutan. Ang Dios nasayod na unsay pagkakita nining pagkatawhanon nato nining kalibutan. Ano? Sa patan ni tugpa dirian, hibaw na siya kinsa ta. Sa patan ni nagpuyo ning kalibutan na, nasayod na siya ug kinsa ta. Sama ba sa nasulat sa Jeremiah, no? Jeremias kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 10 man siguro na kung imong basahon. Nga si Jeremias gani ug sa ingon ni Jehova, nahibalo na kog kinsa ka, napaykastiyan si imong mama, wa pa kay kabuhatan, nasayod na kog kinsa ka, kanus-a ka wa sa kalibutan mo nang ang Dios jud nasayod sa tanan, igsoon higala. Manang atong kahimtang pras nako karon nila pa nga ingani ang kahimtang nato kay ingon tang murag nawad-ag paglaom. Ayaw. Ginoo ray nasayod sa tanan. Nganong naingani ta, nganong naingani ko ang kapalaran tanan hibaw-an sa Ginoo. Kung unsa ang tao nining kalibutan na. Mo na igsoon. Ayaw di ta magpinutong. Ibutang nato sa tong kasing-kasing ug una-una ang mga tambag sa atong amahan nga langit nun. Unsay tambag niya? Ingon siya, anak, higug maagrespetuhe ang mga butang ning kalibutana, labi na ang imong isig katawo. Kay sama da nga ang Dios pod atong gihigugma ug girespetuhan ang siyang pagkaamahan nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi lawas kalag nining kalibutana. Mo na igsuon, no? Ato pod respetuhon. Kung unsa hinungdan, nganong naing anita, paubos lang. Kay ang pag magpaubos sa Dios siya rin nantigo kunos tapatason. Di ala. Nga ala igsuon, no? Kung nabala ka, bisig sakit, pero saan taman? Nga naman yun ang kinabuhi sa tao. Ako misabot sa akong kahimtang. Ako layan po sa Ginoo. Nga, og madamlag, may lang po ang kahimtang sa ako yung taong asawa kung asa man siya karon. Ana lang, dili ingon nga atong dumtan, paghimaruoton, ayaw. Kung dili, iyan po lang po sa Ginoo. Nga, ang panalangin, nga kaayuhan, ila pong matagamtaman. No? Mapuna sa akong pagpuyo ron, adasigon lang ko sa Ginoo kanunay sa atong amahan nga langit nun. Nga ako yung taong mapaamuma o matudluan ang akong mga kabataan sa maayong dalan. Kana raman na po ang akong kalip.